Kablo ba ka nga ang tuko mao ang usa ka mananap nga nag-ingon kung unsa siya? Yes, tinuod ka na. Ang tuko naila sa pagsinggit og nga daw nagpaila sa iyang kaugalingon. Ug kabalo ba ka? Usa-usab kini ka reading call. Ang tuko dili usa ka espesipiko nga ngalan, apan usa ka kinatibuk-an ngalan sa reptilia nga sakop sa pamilya nga Gecko-nidae. Adunay daghang matang sa tuko ug ang matag usa adunay kaugaling tingog. Ang tukay gecko or gecko-gecko mo'y usa ka labing inado nga matang sa tuko. Nailhan sila sa ilang kusog ug klaro nga tawag sama sa tukay o tukay ilabi na sa panahon sa breeding. Makalingaw ug makakurat, di ba? Mao ka na ang trivia ni Radyo Man. Reaching millions nationwide and worldwide for 72 years, Radyo Man Gemma Rica Plaza, Tatak Arimen.